So, usa sa pinakaganahan ako diri sa probinsya kay naa sila'y unlimited nga tubig. Tinuod dili? Tinuod og sa pugaytan. Tara, tanaw na to ah. Dala ko na. Dalon ko na ni. Nausan ako ng galon para makakot-hakot. No. Nagsitik dahil mo dito sa kuan. Dali ka kabaluroy. Asang dahil ka? Ut. Naaraman ka nila. Okay. Kami ko kabalo. Nagwasing manggaling sila. Magay ko kabalo ni ato dahil nagpimsa. Kamu mo ba na, oy? Siya ginangagda ng... So, sultian mo guys. Kani siya guys. Unlimited tubig ni siya diri. Then, 24 hours magsigig agas ang tubig. Una ko ah. Balik-balik ni. Aha. Starring. Yoso. Model. Lo. Ito tugupa to.